organisasyon sa mga magtutudlo ni padayan sa ilang protesta sa kagamay sa sweldo sa mga maestro o maestra. Uminto sa sweldo ilang gipangayo. Mga estudyante mereklamo nga ginagmalan sa ilang maestro nga gisapot tungod kay nag-away og iyang uyab nga lalaki. Opisina sa Presidente sa Talisay City College nga gisiradan kagahapon, giablihan sa officer in charge apan pasiradan og balik sa City Hall. Ako mo sabiar, pero pag ingon ninyo nga illegal, nanom lang kasponse, wa man na isonit. Away sa tubig sa barangay, mga residente nangadamay, politika ang hinungdan kung nganong nga gipasiradan. Mga pasahero sa jeep nangaangol, human banggay ang ilang gisakyan sa gimaneho sa Koreano. Mayong hapon Sugbo ug Kabisayan, ani ang labing labas nga mga balita, hatod kaninyo sa kinatibuk-ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Ipasusi karon sa Police Regional Office 7 ang migawas ka mga taho nga inay pagbantay sa mga kriminal, gigamit na hinon karon ang CCTV cameras sa pagbantay sa kapulisan. Subay ni ini, dunay ipalabang nga resolusyon sa Cebu City Council na awhagon ang mga utility providers nga susiho ng ilang gipang muntar nga security cameras. Madin Sabang, Suginlimi. Usa ka resolusyon ang gipresentar ni Cebu City Councilor Dave Tumulak sa konseho ni adtong Miyerkules paghangyo sa mga opisyales sa barangay ug sa mga power ug telecommunication service providers sa paghimo og inventory sa mga CCTV cameras nga gipangmuntar sa mga poste. Kay nabantayan ni Tumulak nga dunay pipila ka mga CCTV cameras nga iyang nakit-an nga kadudahan ang pagkamuntar. Posible kunong ang mga crime groups mao namutang niini aron ma-monitor ang lihok sa mga tao ug otoridad. Apan gidefer ang resolusyon ni Tumulak ug sunod semana na lang tukiun. Ang hepe sa PRO7 niingon nga wa siya'y nadawat nga report bahin ning maong stratehiya sa mga daotang elemento apan dali siyang nimando og investigasyon alang niini. Uyon sab siya sa sugyot ni Tumulak na inspeksyonon sa mga utility providers ang ilang mga poste pagsuta kung gipangmuntaran bagyod kinig mga CCTV na way pagtugot gikan kanila. Pero kasi yung pag-i-install ng CCTV especially sa mga street post, di ba? Meron yung permiso yan dapat. Tuwa karon sa Campo Crame ang acting chief sa Regional Intelligence Division na si Police Superintendent Pablo Labra II. Apan sa phone interview ni ini, giingong adunay remote possibility nga tinuod ang maong modus, mao nga ila dayon kining imbestigaran. Gipahibaw sab ni Constantino nga tinuod man o dili ang maong modus, importante gihapon ang pagpamutang og mga CCTV cameras sa mga establisemento ug hangyo niya sa mga magpapatigayon nga kadtong high quality CCTV cameras ang ipangmuntar aron mas epektibo sa pagsulbad sa krimen. Dapat not just for compliance. Kasi napakahirap i-enhance pagka yung CCTV na ini-install natin ay yung mababa yung quality. Madin Sabang, News 5. Nahimong kontrobersyal karon si Police Senior Superintendent Conrad Capa ang kanihepe sa Task Force Tugis human siya mireklamo sa mando de PNP Chief Alan Purisima nga balhinon din sa Central Visayas. Nunot sa maong kalabuan, dunay lahugay nga nitabo sa PRO7. Julie Tainar, Suginlimi. So, siguro, bago umalis, box the words or box the advice na pwede kong iwanan na lang sa inyo. Atubangan sa mga sakop sa Police Regional Office 7 na namilit si Police Chief Superintendent Generoso Servo Jr., ang outgoing Deputy Regional Director for Administration sa dili pa kinimubiya padung sa kauluhan. Gipromote si Servo isip bagong Deputy Director for Intelligence sa Campo Crame. Mato ni Servo, nga mingawon siya sa mga sakop sa PRO7 nga iyang gihulagway nga epektibong motrabaho.
Iyang mensahe ngadto kanila nga magpakita gyud og sense of leadership sa ilang performance, mubo man o taas ang ranggo. Gipasabot sab ni Selbo nga normal ra ang mga kausaban sa ilang organisasyon ug giisip niya nga dakong hagit ang bag-o niyang pwesto. It is always a challenge para sa officer na upo. So, in my new position as Deputy Director for Intelligence, I'm looking forward to it and perhaps makapag-impart ako o makapagbigay din ako ng impact, positive impact sa organization. Si Police Senior Superintendent Orlando Walat, ang outgoing Deputy Regional Director for Operations mao'y mupuli sa pwesto ni Selbo, samtang hulipan si Walat ni Police Senior Superintendent Conrad Capa, ang girelibuhang hepe sa Task Force Tugis ni PNP Director General Alan Purisima. Kahinumduman nga gipagawas ni Purisima ang maong mando, humanadakpan ni Capa ang panguho sa Globe Asiatic nga si Dalton Lee subay sa kalambigitan niini sa Pag-ibig Housing Loan Scam. Kontrobersyal karon si Capa human kini misaway sa maong mando sa iyang labaw. Moto ni PRO7 Director Danilo Constantino, wa unta mireklamo ngadto sa mga tigbalita si Capa. Meron siyang personal issue, pero kung ako tatanungin niyo, parang hindi tama yung pupunta ka sa media to air your grievance. Kung meron sana siyang gustong sabihin, through channel sana. Bisan pa man niya daw gigamyan si Capa sa iyang bag-ong pwesto sa PRO7, andam gihapon si Constantino nga mo-welcome ni ini. Dugay na kuno silang kaila ni Capa ug gilagway niyang maayo mo trabaho. Nakita ko kung paano siya gumawa ng yung progress ng investigation niya. Very detailed. Siya kilala ko talagang, nagtatrabaho talaga siya. Mensahe ni Constantino sa iyang mga kauban sa trabaho nga paabuton lang gyud ang ilang gihandom nga promotion kay moabot ra kini sa tukmang panahon. Sabi nga nila, in God's time, ibigay sa yan. Huwag mong madaliin kasi baka hindi pa talaga para sa kanya. Then eventually makukuha niya rin yan. Julie Taylor, News 5. Dako ang pagsalig ni PRO7 Regional Director Danilo Constantino nga dili maapektuhan ang gihimong investigasyon sa kapulisan ug sa mga sakop sa NBI7 sa pagbiya sa pwesto nilang Attorney Antonio Pagatpat ug Assistant Regional Director Jose Dolores. Si Pagatpat na maoy mulingkod isip NBI Deputy Director for Special Investigation Services hubad girilibuhan sa pwesto si Roy Lasala samtang gi-appoint sab si Dolores isip bag-ong Deputy Director sa NBI. Wa pa masayre kung kinsa ang muhulip sa ilang mga nangabakanting posisyon. Apan mato di Constantino, supervisory lang ang trabaho sa mga opisyal sa pag-imbestigar sa kaso ni Attorney Noel Archibal ug dunay gyud mga sakop nga direktang naghiyok dinhi. Og mao nga di gyud mapektuhan ang dagan sa kaso bisan pa man sa pagbiya sa duha ka opisyal sa maong buhatan. Parang ako, regional director, pero ang mga nag-ahandle naman ng investigation, yung merong talagang detailed personnel na in charge sa investigation. The same thing, ganun din sa NBI. Nagpo-provide lang naman si Director Pagatpat ng direction doon sa conduct ng investigation. Babaeng shoplifter dadakpan sa mga house detectives sa dakong department store sa downtown area. Kapin sa 20 mil pesos nga balor sa mga cosmetics na bawi. Samtang tulisan, dadakpan sa mga nag-roving nga mga pulis. Ray pasaporte, sugilimi. Wa magpakita siyang naong si Jessamine Lapin, 19 anyos nga taga-Pulpugan, Konsolasyon, Cebu, samtang gimbestigar sa desk officer sa Waterfront Police Station. Nasakpan si Lapin sa mga house detective sa usa ka department store sa downtown area pasado alas 8 kagabi nga nanguha og nagkalain-laing matang sa cosmetics nga nagkantidad og kapin sa 20 mil pesos. Unang nasigpatan si Lapin nga nanguha og item sud sa maong tindahan. Hinungdan nga ila kining giatngan nga mogawas og nabawi kining duha ka bag nga gisudlan sa mga kinawat. Nakasulat ang duha ka kaubang babae ni Lapin nga mga idaran. Meron pa na muna. So na itong mga laging adlaw wala kami mga monitor kay ang lagi gani bata pa lagi basta hindi siya maglabot na. Theft gyapon pero naay open court and close court shoplift. Arrested for theft shoplift. Di lagi ko pa interview.
Gitanggong sab sa prisuhan sa Carbon Police Station si Julito Incabo, 29 anyos, kinsa gitumbok ni Christopher Espanyo nga mitulis kaniya pasado alas 10 gabi sa may Dante Lopez sa Barangay Kalubihan. Matod sa kapulisan nga human sa pagpanulis, gisundan sa biktima ang suspek hangtod nga nagkatagbo kinig mga pulis nga nagroving. Nahitabo ang ginukdanay hangtod nga na-corner ang suspek dihang misud sa usa ka pension house. Nabawi gikan sa suspek ang relo ug singsing sa biktima. Laing nakuha sa posisyon sa suspek kining revolver nga armas ug kutsilyo. Gihimakag sa suspek nga siya nanulis ug wa sab niya ang kuna ang armas. Gitug-an hinuon sa dinakpan nga napriso na siya kaniadto tungod sa kasong paghupot ug ginadili nga drogas. Ay, doon, niluol ang ako, lagi. Lagi kinalig nga ako, kung inong itiunan ko na siya, ituwis wala eh. Iyangan ang imprinda yung relo. Nagtitipa yung video. Nagulo siya at that time, sir. Yeah, nakuha gid siya yung position. Ang katong relo, katong kuhan, diha niya. Ihasin ang puti. Iyan ang position, hasta lang katong kutsilyo. Incidental na ang kuhan, hasta lang kutsilyo. Biktima. Ray Pasaporte, News 5.